Another day, another dakop na sad. Murag balik ko diri sa akong pisto ba kay murag dugay-dugay na kuha ka dakop diri ba. Putik kamay, kisa mang motoron ka sa baa, bura-bura ron ba? Titi juga sa kuang buanga karon titi sa baa ng motor nimo. Biara gyud laging buang oh. Hoy, titi man sa baa ng motor pating diri. Ganti sa palunga sa baa ng motor. Sama ni sir. Unsa man ni siya diri? Putik kamay kab. Sa naman ni uy. Asa namang tambutso ani? Sige. Dadakpan naman ko daan sir. Nadakpan. Titi man sa baa ng motor na tambot ni. Dadakpan ni ko sa unahan gani. Ikuha akong tambutso na dakpo na buko ni mo ron. Alang andak pun taga perting alingugngug kani mong tambutso nga mura man ipambot nga nakagawa sa dagat. Dah, grabe man ni sir. Uy, di ka maluoy sa ko sir nga kaduha na ko madakpan sa isa ka adlaw. Nya, sala na muna. Ano magbiyabiyahe man pud ka nga magbura-bura. Pura magkagpaatsop man ikaw. At so, kung dako po daw ka diri sa kalibunan mo po ning sagbutan man ni diri. Magbuot man ka, ikaw nalay pag ako. Ako may nanakop. Diri kay ko ni agi kay abilaw ko dakop diri. Mao ganinang na ako diri kay nagtuo mo walay dakop diri. Grabe, maluoy ka sa ko sir eh. Tanggalon ako ni kay perting sa baa gyud. Ayaw sir, lain na nimo sir eh. Di bitaw na saba sir. Ay, di dai saba. Ali diri, ali diri. Dili bitaw sir. Ali gani diri pagdali ba? Ya paminawa ang ligid, paminawa. Paminawi na ang ligid ha. Unsa man ko ning ligid sir? Diha ra ka paminawi, paminawi ana. Paminawi diha. Di lagi ni mo tingog ning ligid lagi sir. Paminawi lagi. Ang pagtingog ani in town ay. Unsa man ni sir? Kasi unsa man ni paminawan og di pa na sa Lain na nimo sir eh. Kita sa dalunggan ato sir eh. Grabe mo kuan grang-grang pon. unya, di saba alingugong kay no. Unsay maingon sir? Na, tanawa na bungol la kang animala ka. Lakaw na lang dito ka okay. Litsi kang bungula ka. Kasi na ito. Hotdog. Lakaw na. Ha? Uli dito sa inyo. Pauli dito, pauli. Salamat sir, salamat sir. Pagdamay na arm gani. Awan niyang wandar. Ay, lagyan tayo. Para ibalik na po ning kagwang oh. Nung saba ka niyang motor. Sige, ginaganahan ko siya display ng apiti sa baa. Yapos Manila, pang buang oh. Yati, 2 ka oras na mo kong tinambay diri. Bayo man dyan yung agi bisag motor o bisag isa ka bike diri. Na, lakop na po din mong gulod ng puro siro. Saan mo sa dra? Tripan ka na ako ni. Na, dugayan eh, mga agi, uy. Uy, dra. Uy, dali. Uy. Saan mong gaan po ni mo? Unsa man? May problema nimo atang-atang magasdalan. Atang-atang si mata. Nga narakop na ba itong mong gulod ng puro sir? Ikaw, buditso ka, dakpan ka. Galawgaw. Mo nang nagdakop sa among gate. Kanang munggulid lagi. Pandamay. Di na lang ko moagi oy. Galawgaw. Diriya na lang ko. Magulat na lang ko mahawa na. Oh, ni tama. Bago po ni motor ni mo. Oh, budakpan ka, dakpan ka ni violation ni. Awa. Wala pag Uy, nakisaw. Uy, isa. Ha? Unsa man ni Park? Palungan sa na imong motor bi. Aron makataron tag istorya. Oh sige. Palungan. Nagdakop niya. Ikaw, buditso ka, dakpan jud ka. Ha? Di ko moagi di. Kumpleto ko. Kumplito man di ka. Di ka moagi. Kumpleto violation ba? Pandamay ng tawanan ni. Lugar sa na imong motor diha. Magulat ta mga muhawa lagi na. Wala po na yung pusiro na diri man naman ako. Yara. Ulog, ino. Uy, na pa Ano par? Si problema nyo, part. Problema sa mong mata. Wala dito problema oh. Nanakop. Yaos! Nanakop na butong enforcer na balulog ya? O ganino, mao ganing namin dire no. Kay mugulat mig muhawa. Dugay kayo. Galasgaw. Di na pumagi, mas dakpan na puguan na. Gawag gila nang wala diri din magdakop ba nga. Binan ni diri ah. Bulot dito. Dara, Dara, pisaw. ano na? Uy, Superman to. Kasi na diri part. Turbuhan niyo Superman ba ako? Superman, may tagbadakpan ka diyang balulugayin por sir. Yawas na rin, dakop diyan eh. Angay, salamat din niyo. Daway, por sir, di ako manakop. Muang nangyabay. Kalabinaan, may diri ba eh. Daot ng panguto ka to ba? Balulugan eh. Badakpan, masaya ka ni mamotor niyo. Impounded na eh. Parang kung ganyan akong trabaho ani. Di mo na maunang Shit ihabay. kayo. Mangoy po kunin. Aso no puntahan ni kapil eh. Aso lubot atong panginabuhi na to ani. Kana ba ninyo diri? Dagan sa mo diri? Sino, unsa?
Na-sponsor nito. Impunsa. Unsay nagunsa? Ganun ako pido. Wala na galigid ako sa naan part, na bura-bura man yung motor mo. Ah! Na, ungula po rin tawanan eh. Ah, kabalo ko, tapok mo diri. Nadlok mo naman dako pa diyan, no. Gida ko puwan na ganyan, sakit ka kong dalunggan, girang-rangan ko. Buwang din na, maayo na yabay, dapat aksyonan dyan na ning ana bay. Nagdali po ko ba, mambuga po kayo dito na. Tanggong na Na, itong mga sa mga trabaho. buhato na ni. Asong lakay na ba? Lotato ninyo. Aso man. Oh, lima ta ka buo. Nya, madlok ta. Nya siya ra isa. Bitaw, sakto bitaw ng plano pre. Suman, patilawan na to na. Nya, unsa ban? Tara. Tara na. Kamita na to ni Ron. Kana, ulatahan ninyo na. Para tagam tong buang nga to. Matay ni mo dyan nangagibay. Run.